Hello guys! Welcome to my vlog! Kung wala pa mo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para ma-notify mo sa tanan na ko mga video. So for today's video guys, kita mo anak no, na ay gulay, na ay shrimps, o na ay mga panakot. So magluto ta og stir fry, vegetable stir fry. So in English, ginisang gulay gud ni Bisaya pa. So unahan na to gisa ang ato mga panakot, sibuyas ug ahos. Ug isulod dato dayon ang ato ang shrimps, di ba? Lami kay na stir fry kunuhay na siya in English. Ini ko man na atong timplahan og asin, magic sarap og di ba mura ko gamadul model diha oyster sauce. Baka naman magic sarap ug oyster sauce mahimutan ninyong endorser, di ba? And then, ato siyang sugkayon. Atong isugkay-sugkay ang ato ang mga spices o ato ang mga panakot. Sunod ang atong gulay. Kana nga gulay, pinalit rin ako sa merkado gabi guys, no? Kay gikan kong trabaho dyan, nakakita kong gulay sa kilid sa merkado. So, palit dayon ta. Kay, para man ang isda. So, magulay-gulay sa ta, diba? Then, na may shrimps nga naa sa ref, atong isagol sa gulay para malami sa mga atong gulay. Diba? Gulay lang nga pero kinalamian naglasa guys. Kay napoy siya oyster sauce. Naapoy magic syrup nga. Di sa pag nagkatabang-tabang na basta buta kay magic syrup, agoy sulbad. Ay, sarap kayo. Samot taguta nga pag oyster sauce. Na kamuno na tatang sugkay ana, inig sugkay na to ana, taod-taod ato na siyang takuban kay para di pa rin takuban dahil ko, butangan pa rin ko ng tubig, no? Kaya para mula gamay. Naglibog man ninyo ang inahan, oy. Say, butangan ka tubig gamay, then takuban na to. Ato na siyang pahumuko ng atong gulay, guys. Diba? Lami kay tanaw na tong gulay, no? Sari-sari. Wow. Di na gutad-gutad, kaya naman tayo pinalitdaan nga. Ready-made ya sari-sari. So, after ato siyang abihan balik og ato ang sugkayon kay para ma-even ang pagluto. Pag human ana o kung luto na sa inyong pananaw, inigtilaw ninyo o di hauno na nato na ang kinalamian nga pagluto sa gulay is half cook lang, dili siya ma-overcook. Kay kung ma-overcook, mura na siya pasaw sa baboy. Di ba guys, no? Ami kay na siya. Wow, aso-aso pa kaayo. Di ba? Mauna na, nahuman na nato na siya haon, di ba? Lami kay tanaw na tong gulay guys, no? Dagan kayong shrimps. Paghamdam na ta sa atong tubig ug sa atong kanon kay mo kaon na ta. Kay mo trabaho pa ta. Okay, wow, sarap kaayo, lami. Kilo-kilo pa yung inahan kay gilamian na siya diha pag-ayo. Diba? Lami kaayo ang gulay. Mana guys, dili ta magsigig palitra og mga karne. Na mahal kayong karne. Isda pod lunlon, dili pod kay mahal pod kay isda. So atong abag-abagan sa gulay. Kay ang gulay daghan kayo tang mga nutrients nga makuha ana, nutrients nga makuha ana. O di ba pampalagsik sa atong kalawasan, sa atong pangutok og pangpatipid po sa atong bursa kay ayo pa sweldo. Pero lami sa panglasa. Tutangan na naman yung sakto ng timpla daog na. Tutang tuyo, di ba? Lami kayo yung kaon-kaon diha. Healthy pa, di ba? Mura pag taga-diet ana, pero daghang luto. So, kana guys, kinalamian dyan na kaayo. So, kana nga gulay, di pa dyan na nanaw mahurot kaya kura isa. Ako pa na siyang bawnon sa trabahoan. Kaya para makatipid po ta. Usa po na nga tip guys, upalit mo og gulay sa gawas. Ana ra merkado, upalit kayo sa mall kay mahal kayo sa mall. Ana ra sa gawas kay makatipid ta. Isa ka kilong gulay nga tinadtadaan sa sintara, di ba? Butangan mo og kung wala kay shrimps or manok pa or kani, butang og kanang sardinas. Lami po na kayo ang gulay nga ginisa kunay sardinas po kinalamian yun na, di ba guys, no? Lami siya kaayo. So, thank you sa paglantaw sa akong video guys. Palay kog share ana atong video og shout out ko sa tanan akong mga followers of subscribers diha nga ni tan-aw nato og sa wala pa nang subscribe, please subscribe guys and share ta sa atong video. So, thank you kayo guys. This is your Mommy Bisaya telling that
Halag pobre, basta kay hilas. Bye guys. Thank you. See you on my next video. Bye-bye. Happy eating. Bye.